Mga higala maayong gabi. Kininosam ang inyong ubos nga sulgoon ug alagad sa Ginoo, Pastor Elizar Iramis. Magadapit kaninyo sa pagpatalingog sulod sa pipila ka mga minuto. Ninatong tulumanon ang mensahe sa maayong balita. Gituyo namo kini sa pagmugna aron sa pag-agni sa matag-usa nga mosurrender kita sa Ginoo ug ihatag nato ang atong panahon sa pagpangandam. Kay nag-ingon ang kasulatan, adunay usa ka panahon nga daw sama sa usa ka kawatan nga moabot sa matag usa ka tao ug kini mao ang kamatayon. O nga kasulatan nagaingon, gimbut-an ang tao mamatay sa makausa ug dayon tapos pagahukman siya. Sa hukmanan sa Ginoo, kung wala nimo maangkon si Kristo, mupadulong kagayod sa impierno. Apan kung imong naangkon si Ginoo Hesukristo, himo kang anak sa Dios, makasulod ka sa gikarian niya. Busa ako kang gidapit sa pagpatalinghog nining maong tulumanon ang mensahe sa maayong balita. Ug karon ania kini inyong ubos nga sulugoon, Pastor Elizar Iramis. Maayong gabi sa tanan. Karong gabi, mga higala, mo share kita og jutay lang siguro, pipila lang ka minuto mahitungod sa unsay paagi aron ang tao di maimpierno. Atong tanawon, mga higala, unsay rason, unsay gitudlo sa Biblia aron ang tao di maimpierno. Ingon diri higala sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod ta diri sa 23, nag-ingon diri, dili ang matag usa nga nagaingon kanako, Ginoo-Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang gisulti na diri mga higala, dili kuno tanan nga magaingon og ama, Ginoo-Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi katurang nagatuman sa kabubuton siyang amahan nga atoa sa langit. Importante mga higala, mahibaw-an nato og unsay kabubuton sa amahan nga atoa sa langit. Unsa may gisulti mga higala, atong tanaon karon diri unsa may kabubuton sa amahan nga tuos langit. Ablihan nato ang libro sa Juan. Dito ta karon mga higala sa Juan kapitulo 3. Juan kapitulo 3 unya bersikulo 18. Bersikulo panlanta 17. Ang Dios wala mi padala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. So unsay kabubuton sa amahan mga higala? Mao nga ang tao kinahanglang maluwas. Gipadala niya si Hesukristo sa kalibutan aron ang tao mga higala dili maimpirno kun dili makangkog kaluwasan. Muna nga ang buhaton aron ang tao maluwas, ingon din higala sa Juan 1:12, apan ingon sa kadaghanan nga midawat kanila ngadto kaniya mihatag ngadto kanila mihatag siya katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Muna nga higala atong dawaton si Kristo aron nga dili ta maimpirno. Ngano man nga importante magyud ang tao mudawat kang Kristo. Tungod kay nag-ingon ang kasulatan mga higala dito sa Roma ta karon, Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Nag-ingon ang kasulatan, kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Nganong nagkinahanglan tag kaluwasan? Tungod kay nagkasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kano sa man ni nahitabo? Ingon diri mga higala ang Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Tungod nini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan ug ang kamatayon pinaagi sa sala. Ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. Nakasulod ay mga higala ang sala, nahimo kang makasasala. Ako o ikaw nahimo tang makasasala. At itong panahon nga nakasala mga higala ang unang tao nga mao si Adan ug si Iba. Ug tungod sa maong kalapasan nga nahimo ni Adan ug ni Iba mga higala,
Nag-ingon si Kristo Hesus sa diyang diri na siya sa kalibutan, atong mabasa din ha sa Juan Kapitulo 8 Versikulo 44. Tungod sa sala ni Adan ug mihiba mga higala nga nahimo dito sa tanaman sa Eden, ang pulong sa Dios nag-ingon, kamu iya sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang mga pangibog sa inyong amahan inyong paghimuon. Siya usa ka mamuno sukad pagyud sa sinugdan ug wala gayud siya mudapig sa kamaturan tungod kay walay kamaturan diha kaniya. Sa diha nga siya nagasulti ug bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon kay siya usa ka bakakon ug amahan niini. Mao na ni tabo. Ang tao na himong anak sa yawa tungod sa nahimong sala ni Adan ug ni iba. Kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios matud pa sa balaang kasulatan ug nahimo tang anak sa yawa. Mao na nga ang tao kinahanglang mudawat kang Kristo Hesus. Tungod kay si Kristo Hesus sa gyud manghigala ang bugtong makakuha sa sala, dili ang simbahan, dili ang imong kaugalingong pagkamaayog tao ang imong maayong binuhatan, dili na mo'y makapawala sa imong sala. Ang makatangtang sa sala nato mga higala si Jesus Christ ragyud. Mao na nga sa Juan 1 sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 nag-ingon ang kasulatan sa sunod nga adlaw si Juan nakakita ni Jesus nga nagapadulong ngadto kaniya ug nagaingon, tanawa ang nating karnero sa Dios nga makakuha sa sala sa kalibutan. Ang makakuha sa sala sa kalibutan, kanang kalibutan gisgutan ni higala ikaw na ug ako. Kay part man ta sa yuta, kabahin man ta sa yuta. Muna nga kinahanglan atong dawaton si Kristo Hesus nga atong manluluwas og Ginoo sulod sa atong kasing-kasing aron ang atong mga sala mawala. Muna nga ingon ang Roma mga higala kapitulo 4, sa diyang atong gidawat si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo, nag-ingon ang Roma kapitulo 4 bersikulo 7 ug bersikulo 8. Bulahan sila kang kinsang kadautan gipasaylo na o kang kinsang mga sala gitabuna na. Bulahan ang tao sa kang kinsa ang Ginoo, dili na mo isip sa ilang sala. Mahimo lang mawala ang imong mga sala kung atong madawat si Hesus Kristo nga atong manluluwas o Ginoo. Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo mao ang bugtong makakuha sa atong mga kasalanan. Mao na mga higala ang gikinahanglan nga atong pagabuhaton. Tungod kay sa diya nga atong dawaton si Kristo nga atong manluluwas o Ginoo mga higala, gikuha niya ang atong mga kalapasan o ang kasulatan nagasulti mga higala diha sa si Kristo Hesus ang kapahayag niini sa Lucas kapitulo diri sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 20 matud pa, bisan pa nini ayo pagkalipay nga mga espiritu nagapailalom nga na kaninyo apan hinoon pagkalipay tungod kay ang inyong mga ngalan na hisulat sa langit. Amo na mga higala sa diyang dawato nato si Kristo Hesus ang atong mga sala tangtangon, mawala ang atong pagkamakasasala, kuhaon niya atong mga sala, unya dayon mga higala, ang atong ngalan isulat sa libro sa kinabuhi. Nana dito ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi, gisulat na dito. Mauna'y mahitabo. Mauna nga, ngano nga ang tao nga mudawat kang Kristo Hesus, makapuyo sa langit, tungod kay iyang ngalan, nasulat na dito sa libro sa kinabuhi. Kay kung ang atong ngalan mga higala dili gani makaplagan nga nasulot nasulat sa libro sa kinabuhi, nagsulti mga isuon ang balaang kasulatan. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 15 nagingon diri, og bisan kinsa nga wala nakaplagi nga nasulot sa nasulat sa basahon sa kinabuhi, ingon diri balikon ako, og si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga nahisulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao na importante gyud migala ang atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi, ka kung di gani masulat, padulong gyud sa impierno ang destinasyon sa usa ka tao. So karon mao ron ang panahon nga magdesisyon ka, imo bang dawaton si Kristo Hesus, makapuyo ka sa langit, kung isalikway nimo si Ginoong Hesus Kristo sa impierno ka man mo padulong. Unsay atong buhaton? Nag-agda ang kamatuoran, dawata si Ginoong Hesus Kristo, unya dayon alagara siya. Kay mauna mga higala ang gisulti sa kamatuoran. Kung sa diya nga imong gidawat si Kristo Hesus, alagaron nimo siya sa insaktong pag-alagad. Ayog alagad anang simbahan nga ang mga naa diya nagabuhat og dautan. Dili palang dugay mga higala
atong nadungog sa balita mga higala nga naay krimen nga hitabo tungod mga higala sa panapaw. Atong basahon mga higala dinhi sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 ingon diri bersikulo 6 Kolosas 2:6 matud pa busa ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Hesus ang Ginoo sa ingon magalakaw kamo diha kaniya. Kana ang instruction sa pulong sa Dios. Higala nang hinaot ko nga sa kining maong atong pagpadayag nakahatag kini og insaktong katinaawan mahitungod sa kabubuton sa Dios. Dalay gyud ang Dios. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Kay ikaw Ginoo